Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis ug sa tanan din kini atong Sibya nahiabot. Ako yung greetings sa atong mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong greetings sa tanan nga anaa karon sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay, labi na gyud din na sa kabukiran sa Bonifacio, kabukiran din na sa Montol, dinhi sa Dakbayan sa Osamis, kabukiran dinha sa Concepcion, dinha sa Lupisaina, kabukiran dinha sa Oroqueta, kabukiran dinha sa Aluran. Kining atong Sibya madungog manggayod, labi na gayud dinha sa Sinakaban. Ako gyud nga greetings usab ngadto sa atong mga kaparian, labi na sa atong mga madre ug sa atong mga lay ministers. Kamo mao gayud ang pako nga naghatag og kusog sa atong simbahan. Mga lay ministers, mga program coordinators, mga parish workers, dinha sa vocation committee, dinha usab sa family and life apostolate. Salamat kay ninyo. Nya labi na kay motapos na ang pag-eskwela sa ato nga mga college seminarians. Nya natapos na usab ang pag-eskwela sa ato nga mga theologians sa St. Mary's Theologate. Ako di ay nga pasalamat sa atong mga kaparian dinha sa St. Mary's Theologate, silang pag-alagad sa mga seminarista. Si Father Gani Husol, ang atong rektor, si Father Marvin Osmeña, ang ato nga borsar, ang atong ekonomos sa seminaryo, si Father Walter Patian, ang atong vice rector, ingmanusab si Father Chris Barquez o si Father Dodds Suwarin. Salamat kay ninyo sa inyong pagpang-alagad, pagtudlo sa atong mga theologians sa St. Mary's Theologate. Ako pong pasalamat din sa college seminary, sa St. John Paul II College Seminary. Labi na sa ilang rektor, si Father Giovanni Banit Cañete, si Father Jesse Langgam, si Father Quincy Jones Ondona, o si Father Arnold Daplin. Pasalamat po nako sa ato nga mga kining mga kaparian usab nga gatudlo mianha usab gayod dinha sa St. John Paul II College Seminary aron mo tudlo usab. Pasalamat nako, dili lang tamo isulti pero pasalamat kay ko. Ako pong pasalamat sa mga pamalandong nga nihimo ni Father Jesse Langgam, ingon usab ni Father Fred Malalis kada Sabado, alauna hangtod sa alas 2. Father Fred, salamat kaayo sa imong pagpaambit, salamat kaayo sa imong pamalandong, salamat kaayo sa imong pagtabang usab sa ato nga DXDD. Ug salamat pod sa tanan nga mga BOT ug BOC nila ni Monsignor Boy Naron, ni Father Rolly Lagada, ni Father Victor Sereno, ni Father Edgar Canama, ni Father Nestor Dohilag, ni Father Banit Cañete, ni Father Jason Panagiton, ni Father Danny Rodinas, ni Father Marvin Osmeña, sa tanan gyud nga mitabang sa DXDD. Mr. Manuel Ronquillo, na nakibag-ong kamera, kay gitabangan ka sa mga BOT, BOC. Muna ngay, kinaraan mo ko rin imong kamera, ayuhon ako no, para murag mo nindot-nindot na. Ako yung pasalamat ninyong tanan, tungod kay kamo, naghatag gayud o kusog, aron kining atong DXDD, mupadayon ang pulpito sa kahanginan. Muna nga, salamat yung ko, ni Marcusa Kabahog, nga bisan sa iyang kasimplig kayano, pero kada bulan mohatag yun siya para pagtabang sa pulpito sa kahanginan. Salamat kaayo. Ako po di ay nga isultian ta kamo nga nagkinahanglan gyud ta og mga sponsors aron mapadayon kining atong pulpito sa kahanginan. Tingali kanang mga magbakas, tingali ang mga kapilya aron makatabang sama sa gihimo didto sa Migpangi o uban pa nga mga kapilya sa Bonifacio
sa San Vicente Ferrer Parish, Bonifacio, Misamis Occidental. Din ang ilang kura mo si Father Nestor Dohilag. Nining adlawng Miyerkules, Pitsa 16, ato di ay nga ilubong sa pahulay nga dayon si Sister Monica, usa ka contemplative sister sa Carmelite Monastery sa Malaubang, Dakbayan sa Usamis. Namatay siya niadtong Pitsa 11 sa Sabado, Biyernes. Namatay siya sa Biyernes sa gabi sa gihaya siya karon anaa sa Carmelite Monastery Chapel dinha sa Malaubang, Dakbayan sa Usamis. Akong condolence sa tanan nga mga madre, labi na ni Mother Lorraine, ang ilang prioress, og sa tanan nga mga madre dinha sa Carmelite Monastery sa Malaubang, Usamis, Misamis Occidental. Ang atong ebanghelyo karon, atong kutluon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ayaw gayud ninyo buhata ang inyong mga tulumanon sa relihiyon aron lamang makita sa mga tao. Kung ingnon ninyo niini pagbuhat, dili kamo makadawat og ganti gikan sa inyong amahan nga atoa sa langit. Busa, kung muhatag kamo sa taong kabus, ayaw kini ipasigarbo, ingon sa gibuhat sa mga hambugero, sulod sa mga sinaguga ug sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo nga ang naghimo sa ingon gigantihan na. Kung ugaling mutabang ka sa usa ka taong kabus, himoa kini sa paagi nga bisan ang imong labing suod nga higala dili masayod niini. Himoa kini sa tago ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago moganti kanimo. Ug kung nagampo ka, ayaw panig-ingon sa mga tigpakaron ingnon. Gusto silang magtindog nga magampo sulod sa mga sinaguga ug diha sa mga iskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Apan kung magampo ka, sulod ngadto sa imong lawak, unya takpi ang pultahan ug pagampo sa imong amahan nga dili makita. O gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ug sa inyong pagpuasa, ayaw ipakita nga nagsubo kamo sama sa gibuhat sa mga tigpakaron ingnon. Nagsuroy-suroy sila nga gutom ug panagway aron makita gayud nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Kung magpuasa ka, panghilamos og panudlay aron walay mahibalo nga nagpuasa ka, gawas sa imong amahan nga dili makita. O gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, pagkaanindot gyud ani nga atong ebanghelyo karon, kay kini very relevant to our life. Very existential usab. Kana bang haom kaayo sa panahon karon, kay ang tanan gud gusto manggod nga daygon, gusto manggod nga makita unsa ilang gihimo. Pero ang atong ebanghelyo karon miingon, ayaw ipasigarbo ang maayo nimong buhat. Kay kung imong ipasigarbo, nagantihan ka na. Kay gikuan man ka, you are being praised by the people. Pero kung gusto ka nga gantihan sa amahan, buhata kini sa sekreto nga paagi nga dili makitaan sa imong isig katao. Ang ato yung Ginoo no, dining ebanghelyo, pirmi gyud nga nagpahinumdum ka nato nga wad-on nato ang tigpakaron ingnon. Kana bang dili ta magpakaron ingnon? Napitay uban gusto gyud magpakaron ingnon. Bisag pobre, kanang magpa dato-dato gyud. Ayaw ana oy dili maayo. Kung kining kabusta, puy-an nato ang simple ug yano nga kinabuhi. Ya dili po ta maulaw kung unsay atong kagahapon, dili po ta maulaw kung kita nahalambigit sa kabus nga banay. Dili nato ikaulaw ang ato kung kinsa kita. Ang importante mao nga kita nagpuyo nga tinarong, nagpuyo subay sa kabubuton sa Ginoo, nagpuyo din ato gayud nga gipuy-an ang hustisya ug ang katarungan.
Mauni ang importante sa kinabuhi. Muna nga ningon atong ebanghelyo nga kung ikaw muhatag sa kabus, ayaw ipasiatab, ayaw isulti nga ikaw mihatag sa kabus. Buhata kini sa tago ug ang amahan nga nakakita kanimo sa tago muganti kanimo. Muna nga kung kita god muhatag ta aron lang isibya na dili gyud na maayo, kinahanglan gyud nga ang atong pagpaambit ato kining ihilom aron kita hatagan sa grasya nga giandam kanato sa atong amahan. Mao pod ni ang gihisgutan karon dinhi sa pamaagi sa pag-ampo. Kung mag-ampo kuno ta, dili kuno ta magpakaron ingnon sama sa mga Parisiyo nga gihimo nga sila mutindog sa sinagoga nga magpakita gyud mag-ampo o dina bay noon sa eskina sa merkado nga ipakita nila nga gaampo. Ang atong Ginoo nagpahinumdum kanato nga importante kaayo nga ang atong pamaagi sa pag-ampo iagi nato pinagi sa tago. Importante kini aron kita dili magpamusangyaw nga ikaw maampuon nga tao. Dili ba ka dili ka kanang naghinambog ba? Kini bang taong maghinambog? Wala gyud nay ikapahambog kay murag lasaw ra kayo ang iyang pagkatao. Muna nga importante gyud kaayo nga kita mga muyo magampo sa tago. Pero usahay pod ang atong pag-ampo dili man nato ipakita nga kining ato yung ibaratilyo, ato yung isangyaw. Panalitan ron importante po diya sa banay, papa ug mama, ipakita gyud nga kamo mag-ampo mo tungod kay pamaagi man ni. You are giving example to your children. Nga importante kayo nga you know how to kneel down, you know how to pray because you are giving good example to your children. Kay pamaagi ka na aron kamo nakatuman sa inyong obligasyon isip unang mga katekista dinha sa panimalay. Ang pag-ampo nga dunay pangandoy nga makitaan aron daygon dili makadawat og merito. Pero ang pag-ampo nga imong gihimo sa hilom ug sa tago ikaw makadawat og panalangin gikan sa Ginoo. Mao na nga awhagon pud nako gyud ang mga tao nga dili kita magpakaron ingnon. Kung kita musulod sa simbahan, simple nga pamaagi. Unya dili ta magpakaron ingnon nga murag kita nay santos. Importante mao nga kita nangamuyo, nangalyupo ug atong gihalad ang atong kinabuhi alang sa kaayuhan sa tanan. Nya ikatulo dinhi naghisgot kini sa puasa, fasting. Ato yung hinumduman nga ingon dire ayaw ipakita nga nagsubo ka sama sa gibuhat sa mga tigpakaron ingnon. Nagsuroy-suroy sila nga tan-awon nga gutom ang ilang panagway aron makita gayud nga nagpuasa sila. Na mauna magpuasa ka nya aron ingnon ka, magpaluyo-luya ka, unya nay mangutana, "Sir, naunsa man day ka? Ma'am, naunsa man day ka?" Nga daka grosaryuhan ug mingon, "Nagpuasa ko, munang luya kay ko." Nya dako kay imong rosaryuhan, nagpakaron ingnon ka, nya nigabot ninyo sa imong balay di ay, magsigi ka og kining pamalikas sa imong mga anak, magsigi ka og yaw-yaw sa imong bana, nya magsigi ka og kining pangyamid sa imong mga silingan, kay nagtuo ka nga ikaw ra gyud ang balaan, dili na maooy, dili na mao. Kung magpuasa kuno ka, ayaw ipahibalo nga imong naong murang gigotom. Ayaw pagpahibalo nga ikaw nagpuasa. Kay kung imo kining ipahibalo, wala kay grasya nga madawat gikan sa amahan. Mao na nga ang ato yung Ginoo dinhi supak gyud kaayo sa mga taong tigpakaron ingnon. Kana bang the new Pharisees in our life. Mga bag-o mga Parisiyo, mga tigpakaron ingnon. Mao na nga di gyud maayo nga puy-an nato ang tigpakaron ingnon. Kung nagampo ka, tinaro nga pag-ampo. Dili kasama sa mga Parisiyo nga magtindog didto sa sinagoga o dina sa kining iskina sa merkado. Nya dagko kay kag mura kag Parisiyo, dagko kay kag kining rosaryuhan.
nga murag 7 feet gyud taas pa nimo. Unya dili pud maayo nga kung ikaw kining gapuasa magpakita ka nga gutom kay imong naong nga nagluspad na ka. Nya dunay mangutana day kag ingon nga nagpuasa ko. Aron ingnon gyud ka. Dili oy ayaw ana kay dili maayo nga magpakaron ingnon ta. Ang tinuod nga disipulo kinahanglan gayod matinud-anon o anaa gayod gapuyo sa katarungan. Mao ni ang pahimangno sa tong Ginoo tungod lagi kay sa miagi laging Domingo ang tema manggod mao man ang gingharian sa Dios. Ug ang gingharian sa Dios mao man ang usa ka pamilya sa tong Ginoo. Ug kay pamilya man sa tong Ginoo, dili ta magpuyo nga magpakaron ingnon diha sa usag-usa. Kita magpuyo nga matinud-anon, kita magpuyo nga anaa sa katarungan, kita magpuyo nga anaa sa kalipay, tungod kay ang atong gisaligan mao ra man gayud ang Ginoo. Muna nga kana bang mga tawo nga tigpakaron ingnon, adi man nun maayo pod ingnon nga oy tigpakaron ingnon kanang hilom na lang. Ayaw lang siya og kining sultihi, pero kung magkalisod gyud imong ingnon nga ay pagpakaron ingnon oy nana kanang aron lang jud ka ingnon nga ikaw gyud maluwas na may uban nga kanang aron ingnon lang yun nga sila rin maluwas. Kusog kaayong mo yamiid sa ilang isig katawo, unya kusog kay mo ingon nga dako kay nang makasasala kay kana siya kining dunan ni siya laki, kini siya mauni ana dili na maayo. Ayaw libaka ang imong isig katawo. Ayaw pag-ingon pod, ayaw paghukom sa imong isig katawo. Muna nga dili na to puy-an ang pagpakaron ingnon, atong puy-an ang pagkamatarong ug atong puy-an ang bertodes sa atong Ginoo. Nya kita lagi sama sa ebanghelyo, ang tema sa ebanghelyo lagi karon sa miaging Domingo mga moy kutay nga aron kita makahinumdum unsa gyud ang tema gud sa miaging Domingo mao man ang gingharian sa Dios, ug kay gingharian sa Dios mao kini ang banay pamilya sa atong Ginoo. Ug kay pamilya man kita sa Ginoo, kita mga managsuon, dili ta maglinabakay, dili ta mo daot sa atong isig katawo, nya dili ta magpuyo nga magpakaron ingnon. Atong puy-an ang kamatuoran, atong puy-an ang hustisya, atong puy-an ang katarungan aron kita makaangkon sa kalipay nga gikan sa Espiritu Santo. Igsuon, ang mayong balita nga mao ang pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Ako diyang pahinumdum ha, sa alas 9 nining buntaga, adlawng Miyerkules, Hunyo 16, alas 9 sa buntag, ilubong didto sa samang sa mga mungha sa Malaubang Carmelite Monastery, ilubong dito sa ilang samang ang patayng lawas ni Sister Monica. Akong pahasubo sa mga Carmelite sisters dina sa Malaubang, Osamis City, hinaut-unta nga kamo mahupay sa mga pagtulunan sa tong pagtuo nga ang kamatayon maoy sinugdanan aron kita makasulod sa gingharian sa langit. Magampo kita ngadto ni Mama Mary, ang gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta, aron kita panalanginan sa Ginoo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.